Atong topic karon is pasaylo or forgiveness. So ang pasaylo pangayua sa Ginoo nga tabangan ka sa pagkalimot aron mawala ang pagdumot. So ask the Lord to help you forget, to get rid of hatred. Una, natong buhaton, frees your heart and mind from negative emotions. Sa kuno, gipahigawas ang imong kasing-kasing o hunahuna gikan sa negatibo nga mga emosyon. Kaduha, alos you forgive and move forward, so nagtugot kanimo sa pagpasaylo o paglihok sa unahan. Ikatulo nga imong buhaton sa pasaylo brings peace and healing to your soul. So nagdala sa kalinaw ug pag-ayo sa imong kalag. You to love and treat others and kindness. So makatabang kanimo sa paghigugma ug pagtratar sa uban nga adunay kaayo. So ang bersikulo sa Biblia nga kuhaa ang tanan nga kapaitan, kaligot-got ug kasuko, pag-agaw uban ang matag dagway sa pagka madinaoton ug pagka mapination sa usag-usa. Ingon nga gipasaylo ka sa usag-usa nga makita sa Episo 4:31 ngadto 32. Sa ayaw na og sige hisgot mahitungod sa mga kaligot-got aron ang pagkalimot kini sa imo gitugot. Don't keep talking about the grudge so that you can forget them. Ang importante ang dili pagsulti bahin sa pagdumot. Makatabang sa pagkalimot kanila kung magpadayon ka sa masakit nga mga panumduman. Ipakaon ra nimo ang kasuko ug pag-ayo sa imong kasing-kasing ug magpadayon sa pagpakitag kalinaw.